Prito na punta sa saging guys o ato ang i-breakfast. Dini human natog kaon sa ato ang breakfast guys kay atong ligoon ang atong mga dugis. Yumi is taking a bath. Yum is ligo-ligo. Naligo ang among bayumyum og naay nagsamok-samok o kay gustong mo sunod. Oli, don't worry Oli, ikaw sunod Oli ha. Ligo among yumyum. Yumyum, ligo yumyum na mo no. Tugnaw yumyum, ha? Tugnaw yumyum. Oli? Oli! Ikaw, Oli! Sunod ka, Oli! Oli, bat-bat ka sunod ni Yumi, Oli? Oli! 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 Bat-bat ka sunod ni Yumi? O, ikaw sunod, ha? Na, kay aron malimpyo ang naong sa among Yumi. Aron malimpyo ang naong ni Yumyum. Ang bayumyum namo bagong tupi. Bagong tupi ang among yumyum kay aron dili igangon gikuhaan og balhibo. Kay baga kaayog balhibo among yumyum. Init ang panahon aron dili igangon si yumyum. Yum no? Yum? Aron dili igangon si Yum no? Tupi-tupi lang pag may time Yum. Tanawa ning usaw kuti-kutihan. Kuti-kutihan ni. Ikaw lagi sunod ha. Ikaw lagi sunod maligo ha. Okay? Mga taga. Kuti-kutihan. Taslakan, tubig si Uli. Ang among Uli taslakan, tubig ang among Uli. Putihan bitaw ka ganina. Lagi-lagi din, lagi ko ano ng dugan. Uli. Taslakan kay tubig si Uli. Uy. Pagkataslakan na tubig ni Uli. Wala man dahil na siya. Dinira ka na siya. Okay, shampoo nita. Naaman siya naabot dito speakers doon bagong gamoktor.
na among yung oli. Humot na among oli. Yehe. Humot na ang among olili. Oli. Humot na olili na mo, no? Hurot na humot na among olili, oy. Among olili langga-langga humot na. Oli? Ligo oli? Ligo oli di ay? Ligo oli li? Ligo oli li? Kuti-kuti po si Yumi. Puros man ni sila kuti-kutihan, oy. Langga? Humot na mo tanan langga. Oli? Humot na langga, oli? Humot na langga, oli, no? Oh, ano po si Yumi? Kuti-kutihan si Yumi. Oh, kuti-kutihan si Yumi. Kuti-kutihan si Yumi, oy. Pagka-kuti-kutihan ni Yumi, oy. Pagka-kuti-kutihan ni Yumi, gid, oy. Pagka-kuti-kutihan ni Yumi, gid, oy. Uli, kuti-kutihan kay si Yumi, uli, no? Murag ikaw ganina, uli. Happy na silang duha. Pareha na silang duha, humot. Happy na ang duha. Nag-play na ang duha, oy. Ay, sus, gisugat dayon si Oli o play ni Yumi. Ako ni Ihay-hay na lang ng towel sa gawas. No? Happy na si Yumi? Happy na? Humanagligo si Oli? Ha? Happy na? Uy, nagduwa na silang duha. Puros naligo. Nagbat-bat ang duha. Nagbat-bat ang duha. Nag-play na sila. Ali? Yeah? Ali? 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 So, si Yumi. So, si Yumi ay... Panihapon guys, unya kanina sang talong ato ang lutuon sa gulan ato og ginaling. Nara ang ginaling o. Ganina ra na kung buntag gawas kay para dili na to dugang paabot. So ingon ani una lang nato pag luto ang atong talong guys. Tinag-aso na ito paghiwa. Nani ba? Ato lang huluman ato ang talong kay udi na to huluman mula guman.
Ihulom na to diri sa tubig. Nakaswerte ta sa ato ang talong karon guys kay walay ulod. Naka-timing ta og pili nga walay namuyo. Daki ni o. Okay, managhiwa ang ato ang talong. Maghimo na pud tagkuan, mag-prepare na sa taog lamas, guys. Kasulay na ba mo kaon guys og talong nga tanga ginali. Lagi at yun. Ki at yun. No. Okay. Bombay gina sunod ilahi ng uban. At yung kamatis ba tangan asad natog kikuman guys kay wa gihapon ta nakapalit og tuyo pero ang kikuman kay soy sauce man gihapon na siya. Sige pa. Okay. Nara para brown. Tabunig balik bay para maluto ang karne. Nang limpyo na si Kuya Amay sa lamesa kay gigutom na ni siya. Gigutom na wa pay panihapon. Nagluto pa ta og panihapon. So ato nang ilunod ang atong talong. Tinag-a siya nga pagkahiwa guys. Imo man ko ng pugaon, di man na mo agas o di pugaon. Di tilo ka.
Gibutangan na to og oyster sauce para humot sad siya. Nagulat na lang ta nga maluto ang ato ang gi luto nga sudan guys katong talong nga gi igo ang atong kuan ato ang kanon kay maluto. Unsa na oras ba? 6:45 na wa pa ta nakakaon og panihapon. Tan-awa ra gud na nga mo ang mga iro o kay gakiat si Uli o si Yumi. Gakiat gid sila. Daghan gud kay tagilabahan karon adlaw guys oy mao nang gi kuan dugay ta nakaluto og panihapon. Atong tanawon og na unsa nag atong luto. So, hapit na ni maluto. Okay. Kagwapa. Lamit na niya kaayo. Sudag pa ni hapon, guys. Atong talong with ginaling. Hapit na gyud kay siya maluto guys, mga gamay na lang, wa ra kaabot na ni 1 minute maluto na ni ang atong talong ginisa with ground pork. Ano man na uli? Luto na guys ang atong talong. Makakaon na ka o panihapon guys. Okay. Ready na. Naluto na gyud guys o ang atong talong. Manihapon na ta karon murag ang ato ang nilungag kay gamay na lang gyud pud kulang para maluto. Thank you for watching guys. Bye-bye.